Kung sa gihinungdan ani nga di man mo kaon kilo, di man makatahi. Ba kang buhaton karon di ako na ko kayo ayo tani. Kay taw-taw na jud kung wala nakatahi tawon ani hitabo man dili gid mo tahi. Yung post pa kog pinsay mo ayon niya. Wa man siguro mga yuhay dres karon ni ani singe machine. Ayohon tani gid ayohon. Utang sa kanya. Ano wala siya guys, hindi siya makuha og kilo. Basig na kanang kahibaluan sa ano siya pa. Ayo, please comment below. Kay kanawa. Ang hilo sa ilang dili gid musaka sa babaw. Ang kaning naa sa babaw nga hilo, imbis kuhaon to ning hilo nga naa dito sa babing, dili siya magawas. Kanawa. Ito na kung tahi di ko katahi kay dili makuha ang hilo sa ilang. Kung sana lang ang kuri-kuri di kuan sa ilang sa hinungdan. Dili siya makuha og hilo sa taon. Taon pagtahian ang hilo sa ilang dili man makuha. Basta na nako di gid wa gid hilo makuha sa ilang. Wa man gid tani ato na lang ibalik ang tabon. Ay di man gihapon. Ako naman ni siyang gili sa ilawom, di man gihapon. Makuan ipantaya na lang gud ni ang uban na kuan ni sa ilawom kay tawod na nga wala na gamit. Kay napulaan ko sige kuri-kuri di gihapon mo kaon gilo. Ang kaon na pagtahian ni nga di man mo gawas ang hilo gikan sa ilawom. Gikan sa babing dili mo atos mo kaon ba. Dili mo masaka sa babaw kay mo di kuan kapila na nako gi-adjust ang dagom. Palitan pa nako bagong babing, palitan pa nako bagong hi kanang dagom. Wa ra gihapon hitabo kanawa. Wa gihapon. Di gid makuha ang iyang pilo dito sa ilawom. Dapat gikan sa babing dili mo kuan dapat magawas to sa gamay lungag aron magkuyog ni silang duhang aron itahi matahi dili man matahi kay wala may pilo nga makuha gikan sa ilawom. Ang gala ko to be. Pinapula na jud ko kuri-kuri ani. Kasi nakahibalo unsaon ni siya comment below kay ako ni ipaayo. Hindi siya nakahibaw maayo ani.